Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Kaluyan na kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa mga sala, dalon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa iyang mga tao, dinhi sa'yo. Magkagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nadatay kami kanimo tungod sa imong himaya.
Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw, pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinungoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong. Sa ingon, magpakatakos ka unta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Pagbasa, gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta o kuhaa ang bisan unsa nga nahigustuan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo katong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam o gahom sa Ginoo, dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo. Og nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayod siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagtuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang pagiwalay ikagsaway nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan nga nangita niya sa tibok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinauton ta nga maligon ako diha sa mga dalan, sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kaloy iyang imong sulugon aron mabuhi ako ug mag-amping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata aron magpalandong ako sa mga katingalan sa imong balaod. Bulahan sila nagatuman sa balaod sa Ginoo. Tudloy ako, Ginoo, sa pagi sa imong mga kasuguan, aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagay ako kinaadman aron akong tumanon,
ang imo mga sugo, gampingan ko sa tibok kong kasing-kasing. Ulahan sila nagatungo sa balaod sa Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korinto. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana. Ni sa mga nagmando niining kalibutana, kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinaguang kinaadman sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya. Bisan sa wala pahimua ang kalibutan, ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman. Kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako, aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sayloan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa kingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo.
Nasayod kamo nga ang mga tao giignan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busay nigdala nanimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo ang nga nasilo kanimo ang imong isig katao, biyai ang imong halad at tubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timani bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka ug usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kun ang asawa magbinyo pag-usab ug ang makapangasawa kaniya makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta, kay ang yuta mao man ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Igna lamang oo o dili. Kaya kung may mukapin pa niini, kana gikan sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi. Kaninyong tanan, gabi na ba? Aw, hapon pa. Sige. Maayong hapon kaninyong tanan o Happy Valentine's Day. Malipayon ba mo? Kaganina dunay post nga akong nabasahan ning ingon nga ang Valentine's Day kuno para ra sa mga nag-edad o 25 paubos. Ang nag-edad kuno og 25 pataas
magpaabot na lang kuno mo sa Women's Day. Pero kay nga naman, usahay ang atong hunahuna sa Valentine's Day para ragyod sa kanang mag-uyab-uyab or dunay uyab. Kaluoy pod sa walay uyab. Dili ba? Mauna nga karon dinhi atong pagsaulog sa Valentine's Day na hinumdum ko nga dihay usa ka istorya ba. Nga diha kuno sa usa ka katilingban dunay dako kaayo nga linaw. Kay balumantag unsay linaw no? Kanang natural lang nga linaw, ya lalom o gamay. Ug sa maong linaw, matag adlaw dunay mapalgan nga patay nga tao. Usahay patay nga hayop. Pero mostly patay nga tao ang maogayong makaplagan sa maong linaw. Mauna nga ang mga tao inigbuntag sayo muadto dayon sa linaw. Mutanaw kung aduna na basay patayng lawas nga mulutaw. O wala gayoy adlaw nga walay lawas nga milutaw. Muna nga ang mga barangay officials nag-assign na kung kinsay mga konsehal uban sa mga tanod nga moadto matag adlaw. Kinaalagi kayo makaplagan. Maduha usahay ni tulo nagkaanam og kadaghan. Ug unya hangtod mga igsuon ang maong komunidad, ang maong katilingban. Naghimo sila og funeral homes. Nana sila funeral homes. Hangtod naka-assign na sila nanay mamaligyaig mga crupics. Nanay mga namaligyag mga painit. Kay lagi kada adlaw naagyod mo na nga ang katong funeral home naagyoy customer kada adlaw. Hangtod dihay usa ka leader sa katilingban nangahas sa salom sa maong linaw. Iyang gisubay ang giagian sa tubig. Hangtod gayud nakaabot siya, layo-layo na siya naabtan, hangtod nga niabot gayud siya sa dapit nga diin naay usa-usab kadako nga kanang lungag nga daplin sa dalan nga agianan gayud sa mga tao. Ug unya human niya ni ini misulay siya iyang gitagakan og dako kayong kahoy. Ug unya pagkahuman iya din gidagan didto siya sa linaw. Ug wa pa siya maabot sa linaw ang maong dakong kahoy nga iyang gitagak naglutaw-lutaw na. Ug miingon siya sa ato pa ang tanan nga ng lutaw nga mga patayng lawas niining linawa gikan ug tungod niining maong bangag nga wala lang makit-i kay naanay daghang sagbot nga nakaali. Mao nang iyang gitigom ang tanan, ang mga barangay officials iyang gisugyutan nga ato ning butangan og suga kay ngit-ngit kaayo. Butangan sa kining bangag ato ning tabunan. Og unya mga igsuon gibuhat nila og paghuman nilag tabon pagkainugma pag-adto sa mga tao sa linaw wala na'y patay nga milutaw. Pagasunod ugma wala na gihapon hangtod nga ang funeral home na close. Nganuman kay wala na may patayng lawas nga mulutaw. Ang namaligya og crupics na bankrupt kay wala na may mamalit. Pero nasulbad ang problema. Kay ang dakong problema mauman nga naay patayng lawas ug unya aron masulbad gisubay og nakit-an ang sinugdanan or hinungdan nganong dunay mulutaw nga patayng
lawas. End of the story. Nganong ako ni siyang gishare, dunay panultihon sa medical field nga prevention is always better than cure. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nagsulti siya. Miingon siya, mianhi ako dili aron pagsalikway sa balaod, kun dili aron sa paghatag og husto nga kahulugan. Ug wala gyud isalikway, walay salutan, kinahanglan ipatuman gayod. Mangutana ta, unsa man kaimportante ang balaod. Ang balaod maghatag og kanabang kalinaw kung mutuman ang tanan. Ang balaod maoy mo protect sa tao, sa katungod sa tao. Ug labaw sa tanan, ang balaod mao gayunay magdala kanato ngadto sa kayusahan. Ug mausa na sa atong paghatag sa Ginoo sa balaod. Nganong dunay balaod aron kining mga balaod nga gihimos sa Dios. Gani ko magisgot ang balaod, dali na ito mainumduman. Muingon din ta ang 10 Commandments. Kining maong mga balaura, maog yun ay mudala ka na ito ngadto sa ultimate goal or ultimate desire sa matag usa kanato nga mao ang gingharian sa Dios. Mao na kay sa pag-anhi sa Ginoo, gusto man siya nga mapatuman gayod ang balaod ug dili gayod kana bang laktawan or wala gayoy baliwala. Mao na nga sa atong ebanghelyo ang Ginoo nagsulti, nagtudlo kanato ug unsaon gayod nato pagtuman ang maong mga kasuguan. Prevention is always better than cure. Miingon siya nga giingon kaniadto, dili ka magpatay. Ang pangutana, ngano ka nga makapatay man? Dili ba ang kining sala sa pagpatay namugna mani gumikan sa kasuko? Wa man sa tingali tao nga malipayon kaayo, wala gyud sila'y panagbangi, unya maayog, wala mag-adik-adik, unya samtang naglingaw kay sila diha mikalit lag ingon bay palihok og ibot. No? Ug unya mukalit lang kag tiurok kay giduslak. Naa gyud nagsugod sa kasuko. Natingali mga panahon nga gibugal-bugalan ka, naglagot ka. Unya, wa na nimo maproseso diha sa imuhang kaugalingon. Unya, naapay daghang nga mga nagsubnod, na may mga daghang mirasol, nga mao'y nagsigig sugnod, nga mao'y hinungdan, nga diin imong mabuhat ang dakong sala. Muna nga, ang Ginoo miingon siya, ang maghuna-huna o mangingalag buang nga tusing isig katao, ang masuko, ang magdumot, nakasala na. Kaya nga naman, kining mga butanga maumay makaangin sa usa ka tawo sa pagbuhat og dakong krimen or dakong sala. Moingon sad nga pananglitan, niingon sad ang Ginoo, ang kining kaniadto giingon nga dili ka manapaw apan sultihan ko kamo nga ang magtan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na. Nganuman, kay kung ang maong laway nga hunahuna entretenon pag-ayo, mao manay kanang hinungdan nga siya makabuhat sa usa kadako nga sala. Mo na nga importante di kay mga igsuon nga dili lang nato ba tan-awon nga kinahanglan di ni nato buhaton, kinahanglan makamausad tang mamalandong unsao nato nga dili ni nato mabuhat. Mo na nga importante kaayo diha sa atong tagsatagsa kakaugalingon ang pag-usisa. Mo na nga kung pananglitan kana bang muusisa ka nya importante jud kaayo nga
honest ka sa imong kaugalingon, matinud-anon. Pananglitan, gi-acknowledge na nimo. Ngano kahang masuk-anon kay ko? Dali na kay kong masuko. Mamalandong. Pamalandungan pagayo nga naa ko niining dali nga masuko, mamalandong unsa kay mga hinungdan. Kay tingali ang kanabang sa kasuko, mga ingonang anaara na, murabag tip of the iceberg lang na. Napay mas lawong pa nga hinungdan, muna nga kinahanglan imo gyud ng usisahon ug unya paning kamutan nga mahil ng maong mga nagkalanlaing samad. Kaniadto sa nag-eskwela pa ko, nagunahuna jud ko nga katong tingali nakadungog na mo nga ako naman yung gi-share. Ngano kaha nga naagoy daghang mga higayon sa akong kinabuhi nga luuran ko gamay. Ngano ka nga naagoy higayon sa akong kinabuhi nga kung unsay desisyon nila ni nanay ug ni tatay para nako, ako yung supakon, the opposite gay akong buhaton. Sama pananglitan, pag-graduate na ko college, nagunahuna ako nga mugawas baka ko siya seminaryo, no? Di na ko mupadayon. Ilabi na ni antong tayo mga kanang doon ako'y application nga nadawat na ko. Yeah, mularga, laing nasod. Ug unya, ning ingon ko nga mananghid kong nanay ug ni tatay. Kung muingon sila nga okay ra sila nga mugawas ko, dili ko mugawas. Mupadayon ko. Pero ignon gani ko nila nga ayaw lang gawas dong. Padayon lang yun sa pagkapari, mugawas ko. Opposite ang akong buhaton. Ya samtang nagsigi ko kunahuna niya na nga nagpadayon ko muna nga pagpananghid nako giignan kong nanay ug ni tatay nga ikali bahala dong kung mugawas ka malipay ra sad mi. Amo to ning padayon ko. Unya nagsigi ko ang nagproseso ngano kaha nga mao may akong naaman na nako. Ug unya didto akong nadiskubrihan nga ang hinungdan di ay ang akong mga kahiubos kanila sa gamay pa ko. Unya mo na nga every time nga magpa-SD ko, every time nga naa ko'y kanang katabi mangayo kog advice unsay kong buhaton ug unya matag advice nga ilang buhat isulti nako paningkamutan ako nga ako yung mabuhat aron mahil ang maong won nga naa sa akong kaugalingon. Muna nga importante kay mga igsuon kay usahay naa taning kinaiyaha. Unya di lang ta mo tidlom kay ngano man usahay god mahadlok sad ta. Mahadlok ta mahibalo unsay atong mga kahuyangan. Pero pag kanindot unta mga igsuon nga dili ta mahadlok kay nga naman, unsaon man nato pagtabang, unsaon man patabangan ang atong kaugalingon, kung dili nato i-acknowledge nga naa nang ginahanglan ta sa maong panabang. Muna nga, ang Ginoo nagpahinumdum yun ka nato nga, dili lang tamutan aw diha rataman, mugo biyan pa ta. Ug ikaduha sad mga igsuon, sa lain sang bahin, kung makakita ta sa atong isig katao, ngano kaning tawhana nga kiat man kaayo. Ngano ka kining tawhana nga insultador man kaayo. Ngano ka kining tawhana nga maldito man. Usahay anhar ta diha taman. Pero pag kanindot unta mga igsuon nga makat-unsad ta, ngano ka ning naaman siya ning kinaiyaha. Ug niya mo inanay ta pagdiskubre kaniya. Ug sa atong pagdiskubre kaniya, makakita ta og pamaagi nga diin ato siyang matabangan. Pariha dihay usa ka batanon nga murag gikalagutan siya sa tanan. Akong gipangutana ang mga kauban niya nganong maglagot man gyud mo anak niya. Miingon sila, ang father, bisang magsigi migsulti og katawanan, bisan magpakatawa mi, siya di gyud ka maong mukatawa. Yamo nang maglagot mi niya father, kay KJ kayo. Ug unya ako silang giignan. Ang angay ninyong kalagutan, ang iyang mama, iyang papa, ug ang iyang mga lula ug lolo. Miingon sila, ngano man father? Niingon ko,
Kay sa paggagamay patingali ng bataa, wala siya hagwaa. Nung waman hagwaa, di tigyo ka maong mukatawa, munang kamong mga mama o papa, mga lula, hagwa-hagwaan ang iyong mga apo, aron ka maong mukatawa. Pero mo na mga igsuba, mugubihan ta. Kay maumang kinigitudlo sa Ginoo kanato. Unya, kung ato ning buhaton mga igsuon, makailata sa atong isig kataw. Naana nato ang pagtinabangay. Dili ang pagsawayanay, kundili anaana ang pagtinabangay. Kung anaana ang pagtinabangay, dili na ta mahadlok mo pakita o concern ngadto sa atong isig kataw. Nganuman, nasayod man ta nga atong gibuhat, dili aron pagdaot kaniya, kundili aron pagtabang kaniya, aron siya sama kanato makasulod usab sa gingharian sa Ginoong. Amen. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang atong pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen. Gilansang sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misa ka sala nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Nagatigom kita isip matuuhong katilingban aron pagsaulog sa dili mapakyas nga gugma o kaluoy sa Dios. Diha sa pagampo mutuol kita kaniya, moingon kita, mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magiya sa mga matuuhon pinaagi sa panigingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan. Magampo kita. Nga sila kansang mga kasing-kasing mipilig inostisya ug nang lupig sa uban, kabigon sa Dios aron pilion na nila ang kinabuhi ug ang gugma. Magampo kita. Nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinunan. Magampo kita. Nga ang tanan nga nagmasakiton o nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, ligunon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang mga matuuhong mihalina makaangkon sa pahulayng dayon dito sa langit nung gingharian. Magampo kita. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Manglingkod. Ang mga
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Huwag ang taas Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya siya nga anak. Alang sa mga kasalanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo, ug magbag-o unta kanamo kining halad. Ug himoa kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan, alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mo'y imong buot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kan namo. Gisalikway sa tao ang pagkikigalak kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli ni inig kanamo pinaagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug sa mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kay ikaw o Ginoo, hangtuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas. Mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kanahaw, pinagi sa imong cross, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Anging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amoang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan nga kita managsuon, panagait maanaa kaninyo. Sa Diyos nga Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuuray, mao'y maghatag kanamog kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Sa di pa day ko malimot, ako sang ipahinumdum di ay nga karong Miyerkules Sabadlis, sugo sa simbahan ang dili pagkaon og karne. Sulod sa Miyerkules Sabadlis ug sa mga Biyernes sulod sa Kwaresma. Unya doon na siya kanang exempted. Ang katong gi-advise na sa doktor nga everyday pagkaon jud humba. Exempted mo kaon jud mo humba, pero wa gani mo advice sa doktor
Mana magpuasa ta ha. Fasting, dili fast eating ha. Fasting yun nga klaro. So salamat. Ang Ginoo maana kaninyo. Manalangin kaninyo og sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa. Dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.